apang hindi naging mahimo, subong. Sugod lang siyang amat-amat nga nadula ang akon panulukan. Tungod sa akon balatian. Tungod ini sa diabetes. Hindi pagpasugti nga madula ang imong kalipayan tungod lang sa diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga suki inyo nga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 4 minutos uman milabay ang alas 5 sa bunta. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglak sa adlaw, sa sayo sa tabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kaliputan. Dayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugmo patulong sa pagsalop sa kahapon ug sa tughan nga walay naglaylay. O sa kamayong bunta, ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan, ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala karong adlaw nga Miyerkules? Kumusta ang atong mga kahigalaan sa lain-lain mga barangay ning probinsya sa North Cotabato? Lagip na sa mga kahigalaan nato sa mga Sikbit rehiyon. O sa kamayong bunta, ganin nyo. Dayon gani sa inyong turumanon, gini si Tini 43 dyan, Andrew Tabugok, maguban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa pagyagyag kaninyo, nining mga taho nga angay ninyong masairan karong buntaga. Hoy, maing buntag dahil sa itong mga kagilaan din ang dabita sa may area sa Salama, sa may Banisilan. Ha? Oo, nag-message sila. Maing buntag, ha? Dang salamat sa inyong pagpaminaw. Din ha nga dabita. Sa itong mga kagilaan, usab, din ha sa may area sa may Carmen. Oo, mayong buntag. Daghang salamat sa inyong kanunayong pagpaminaw. Alas 5-6 na ang atong oras. At ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntaga. Sa atong mga balitang probinsyal o sa atong mga balitang lokal. Sa atong balitang lokal karong buntaga, dugang COVID bed capacity sa Cotabato Provincial Health Office sa pag-aablihan na. Samtang motorized sa bangka ni Talob Guno dito sa may area sa may Kabaka North sa Cotabato. Samtang 18 ka mga loose firearms sa gitahan sa mga nanag-iya nini nganha sa pulisya o militar didtong dapita sa may P. Palma. Samtang atang ninyong mga taho ining balitang probinsyal. Sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Davao del Norte nagpahugot pa sa COVID-19 protocols og gikinahanglang patawan kuno og penalidad gayod ang mga violators. Samtang sa dugang sa atong mga taho karong buntaga, area sa may Davao Occidental o dito sa may area sa Davao Occidental, ha? Gipahinumdumang mutamoda gayod nga na sa gikinahanglan usab nga mga guidelines sa alayon sa pagpakigiusa nga na sa regional task force nga gikinahanglang mapakunhod ang COVID-19 didtong dapita. Samtang sa atong balitang national breakthrough infections kuno dinhi sa nasod Pilipinas gakahitabo sigon sa DOH. Samtang DOE ERC gipalata garon og mga plano kontra sa power outages. Samtang sa atong balitang international,
Nasod sa US, hinay-hinayan kuno ang pagtanggal sa ilang mga sundalo dito sa nasod sa Afghanistan. Headline. Samtang German Chancellor karon ang aduna kuno'y lain-lain nga mga baruganan kabahin sa COVID-19 na vaccine. At ang inyong mga detalye ining atong mga taho, unya sa atong pagbalik, human lamang ining pipila sa atong mga pahinom. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos nakunan po sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa magigkining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa alas 5:11 na sa buntag. Sa mga detalye sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa mga detalye sa atong balitang international, unang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Gilatag na karon sa White House ang pipila ka mga babag kuno pinaagi sa pagpanghatag o alang sa pagbanghatag nini sa abot sa 55 million ka COVID-19 na vaccine sa lain-laing mga nasod. Ika na yung 75% sa mga doses sa bakuna ang alokasyon na paingon sa Latin America, sa Caribbean, Asia o Africa. Pinaagi sa COVAX sa International Vaccine Sharing Program. Ilaom sa maong plano ang Amerika, aduna usay mahatag nganhi sa nasod Pilipinas. Diin lakip kita sa mga nasod nga makabenepisyo sa nasampit nga programa, pinaagi sa COVAX. Sa kinatibukan na pipila sa ilang mga nakuha nga mga nasod nga mo benepisyo niini, makatagamtam niining 60 million shots sa mga vaccine. Una na nga giya pangantin ni US President Joe Biden ang donasyon nga 80 million US made vaccines sa mga nasod. Ang nabiling 55 million doses ang 41 million niini ang ipaagi sa COVAX sa World Health Organization. Og ang nabiling 14 million ang maadto sa Latin America o Caribbean. Sabtang 16 million ang nabilin usab alang sa mga nasod dinhi sa Asia.
O ganaa sa 10 million ang paingon usab dito sa area sa Africa. Sa naasoy nga 55 million doses, magikan ang nasambit ng mga supply sa Pfizer Incorporated, Moderna Incorporated o Johnson & Johnson Shots. Samtang ang AstraZeneca ang ginahulat karon nga makadawat o go signal sa ilang Food and Drug Administration dito sa US. Igon sa White House, ang 25% o katumbas sa 14 million doses ang pagtungaan sa ginaingong regional priorities. Lakip na nini ang Colombia, Argentina, Iraq, Ukraine, West Bank o ingon man dito sa area sa Gaza. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.14 na ang atong oras. Sa laing bahin, gibutya garon sa World Health Organization kung WHO nga nahurot na ang mga bakuna sa mga nagkagidlay nga mga nasod. Way igong supply sa bakuna ang karon ipadayon na nga sa ilang vaccination program, hilabi na kadtong mga naglisod nga mga nasod nga makadawat gayod og bakuna gikan sa global sharing scheme sa COVAX facility. Matod ang WHO Senior Advisor Dr. Bruce Award, ana sa 19 million doses sa bakuna ang na-deliver sa COVAX program ngadto sa Sentro 31 ka mga nasod. Apan giga na yun niini nga dili kini igo aron na maprotektahan ang kinatibuk ang populasyon sa nasampit nga mga nasod. Nasinatian karon ang kakulangon sa bakuna sa mga nasod nga tua dito sa may area sa Africa nga nakasinati na sa third wave sa impeksyon. Una nang gipanawagan ni South Africa na President Cyril Ramaphosa nga ihunong ang vaccine hoarding sa mga dato nga mga nasod tungod nga sila mismo nakasinati na karon sa kakunhod sa supply sa bakuna og nagkalisod gayod sa pagkuha nini samtang gakataas ang ilang mga kaso. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.15 ang atong oras. Makadawat sa 1 million nga dosa sa COVID-19 na gikan sa AstraZeneca ang nasod Vietnam karong simanaha. Ang naasoy nga lakang para kunong masuplayan ug matubag ang ilang gipalit nga 30 million doses karong tuig. Una nang nakadawat sa 4.4 million doses sa COVID-19 vaccines ang Vietnam. Diin pinakadaghan nini mao ang gikan na sa kumpanya sa AstraZeneca. Ang mga bakuna gikan sa donasyon na pinaagi sa COVAX sa vaccine sharing scheme sa WHO. Nagalaong garon ang gobyerno sa Vietnam nga mahuman ang kinatibukang 30 million doses sa bakuna angtod sa uwing tuig sa 2021. Usa ang Vietnam sa mga nasod nga adunay pinakahuyang sanatan sa pagpabakuna sa ilang mga katawhan. Kung asa, anaa pa lamang sila sa 121,681 ang nabakunahan sa kinatibukang 98 million ini nga populasyon. Kung asa, anaa na usaba karon, gipaning kamutan nga makumpleto gayod ang 2.5 million katawo nga gikinahanglang makadawat sa bisan unang dose pa lamang sa COVID-19 vaccine. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, alas 5.17 sa buntag. Sa laing bahin, hinahinayon kuno sa US ang pagtangtang sa ilang mga sundalo nga nakadeploy dito sa nasod Afghanistan. Matod sa Pentagon spokesperson nga si John Kirby, kini tungod sa subling pagkubkub sa mga Taliban insurgents nga nasa pibila ka mga kalungsuran na dito sa nasampid nga nasod. Dugang paniining una na nga gikan ayon ni US President Joe Biden nga magtanggal gayod og mga sundalo o pagatanggalon gayod ang tanang mga sundalo dito sa Afghanistan hangtod sa buwan sa Setyembre. Og nakadepende na kini nga usab sa sitwasyon kuno sa dapit kung asa gini nakadeploy. Tungod matod pa sa nagkagrabi karon nga kagubot dito sa nasod Afghanistan, temporaryo unang posibleng ipahunong gayod sa US ang total of pull-out sa ilang mga sundalo didtong dapita aron nga maproteksyonan ang mga katawhan dito sa nasod Afghanistan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.18 ang atong oras. Karon, atong ihataganan yung impormasyon alang sa atong mga kaigsunang mag-uma.
talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Ang akong pangalan, si Romeo Igalinos, taga Apir, Barangay Kanaisan, Purok, Rambutan. Dako di kami problema tungod sa mga fisting na sinati na mo. Kaya saan na karoon na ginatawag o black bag, maugin na mga problema. Ikaduha ka ng steam borer, isapod na nga na problema na mo. Kanipag yung rice blast, kaning magpula-pula ang dahon, maugin na isagad na sakit sa mga umayan karong panahon na. Kada siya normal na siya sa ang sa management sa kwan nagi na mga pesti na to. But then I would recommend nga if ever nga naamoy mga tanuman na sa sulod sa mga duha ka semana pa lang mag-adto mo sa office ng City Agriculture kan ay may ginapanghatag nga trichograma. Just contact Marisa Atod para maka-locate siya sa inyo o trico cards para aton lang ni siyang ibitay. Ang trico, mo na ni siya mag-manage sa atuang infestation kasulod sa isa cropping. By using this, naana tayo mga testimony nga received sa mga ninggamit na aning trichograma. Very successful po sila. Huwag karoon, nagapadayan sila nagagamit og trichograma. Iwasan na nato mag-spray sa ito ang mga rice area para maiwasan po nato ang mga effect sa chemical nga pollution. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmer Espeo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Alas 5:20 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang nasyonal. Atong ihatag ganinyo man lamang ining bibila sa atong mga pahinumdom. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gagawin po sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas. Alas 5:22 sa buntag na higala. Bangon na din ha sa imong gihigdaan karon. Alang sa mga detalye sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Unang tuding sa atong balitang nasunod. Posible matod pang pagahimuna din sa nasod Pilipinas ang mandatory nga pagpabakuna sa COVID-19. Ini ang nanahimong pamahayag ni Presidential Spokesperson Jare Roque humana sa nanahimong pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipakulong ang mga tao nga dili magpabakuna. Itiniaon ni Roque nga angay gayod nga adunay legal nga basihan sama sa ordinansa o balaod ang pagpataw o silot sa mga individual nga dili magpabakuna. Oga kini matud pa pinaagi sa paghangyo nganha sa hawanan sa Kongreso nga mo pasar og bagong balaod no na alang sa naasoy nga lakang
Samtang nagalaom karon ang presidente nga dili na maabot sa punto nga gikinahanglang arestohon ang mga individual nga dili magbabakuna. Tumong sa naasoy nga balaod o tumong matod pa sa naasoy nga pamahayag sa presidente nga ipakida alang sa katawhan nga gikinahanglan gayong maproteksyonan ang estado batok sa COVID-19. Sa karon dili pa kayang ipatuman ang naasoy nga balaod tungod nga limitado pa usab ang supply sa bakuna dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Ara sa alas 5:23 na sa buntag. Samtang giangkon karon sa Department of Health kun DOH nga adunay mga fully vaccinated na nga mga Filipino ang natapdan gihapon sa COVID-19 tungod sa ginatawag nga breakthrough infections. Matod kang Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang breakthrough infection sa mao kini ang nasinatian sa mga taong nagpabakuna na o natapos na sa second dose apan napagan gihapon sa COVID-19. Gitataw ni Vergere nga dili kini o dili kini daghan apan gikinahanglan gihapon mapunting ang mga kasong nakasinati nini. Gikan ayon sa nasambit nga opisyal, ginasayod pa sa ilang buhatan koron. Kung napipila kaadlaw human nga nabakunahan sa una o ikaduhang dose sa bakuna, bago natapdan sa COVID-19 ang nasambit nga pasyente. Gawas na inigipan ni Guru ni Vergere nga epektibo. Kung mabatukan gayo da sa bakuna ang bisan unsang variants, tama na lamang sa Delta variant nga gikan sa India ang pagpaturok ni ining mga bakuna. Sa karon ang Pfizer COVID-19 vaccine adunay 79% nga ka-epektibo subay sa ilang pagdoon batok sa Delta variant. Ingon man 92% alang sa Alpha variant nga gikan usab sa nasod United Kingdom. Samtang ang AstraZeneca aduna kunoy abot sa 92% nga ka-epektibo batok sa Delta variant nga mutakod nganha sa usa ka individual. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:25 na sa buntag. Gidawat na kagapong adlaw sa Armed Forces of the Philippines kung AFP ang abot sa 183 sa kamilyon nga kantidada sa pang-giyera gikan sa Joint U.S. Military Assistance Group to Philippines kung Jogmag. Dungan na sa mga gamit nga na-deliver, pinaagi sa U.S. Military KC-10 Extender nga milapag dito sa Clark Air Base dito sa Pampanga, ang siyam ka M3P 50 caliber heavy machine guns na pulo ka mortar tubes o guban pang counter-terrorism o maritime equipment. Ang naasoy nga mga gamit gipalit sa Pilipinas, pinaagi sa U.S. Grant Assistance. Ang programa matod pa sigon sa senior defense official sa the Philippines Colonel Stephen Ma. Mao ang pagpadayon sa suporta sa Estados Unidos ang nganha sa gikinahanglang pangdepensa sa Pilipinas. Isip a cornerstone alang sa gawas nun nga pagalayag dinhi nga bahina sa rehiyon sa Asia. Ang Pilipinas ang adunay pinakadakong rehiyon. Wa nasod dinhi sa atong rehiyon nga nakadawat og tabang pangdepensa gikan sa Estados Unidos nga abot matod pa sa 48.6 billion pesos gikan ni atong tuig 2015. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 na ang atong oras. Hisgutan ang panglawas una kita. Atong hulaton lamang kining detalye ining taho alang sa atong panglawas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Uman lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise
away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Alas 5.28 ang atong oras. Karon atong ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas. Pinagi kang Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Ang Kiniyaki Vitamins, bitamina alang sa mga batang dunay edad 3 months old gadto sa 12 years old. Dunay daghang butang, mamahimong himuon aron himsog, bright, tangkad o glami ang kaon sa mga bata. Una diha ang kanunay sa pag-atiman sa kahinlo sa lawas sa mga bata. Pagpatulog sa eksaktong oras, pagbakaon sa mga healthy foods o ang ilahang dula-dula ginagmay. Usahay kitang mga ginikanan, maglagot, tungod kay ang mga bata, perte kalihok. Ingon pa nila, sipat. Pero mga ginikanan, dapat ikalipay nato kung ingon ana ang atong mga anak. Basta dili lang gid pud sobra katong magsira ana og mga butang, tungod kay nagapasabot kini nga healthy sila og pinaagi niini magamit nilang ilang mga muscle og mukusog ang ilahang pundasyon. Ang himuon na lang nato ang kanunay nga paggiya o pagpamatngon sa mga bata. Mauna ang bertod sa Kiniyaki Vitamins kay magapa ligon usab kini sa ilahang mga bukog. Karong panahon na, lahi na ang kabataan sa unang panahon. Dili-dali magkasakit ang mga bata. Tungod kargado man sa exercise, ang pagdagandagan, langoy-langoy sa sapa, pero karonsos na lang. Kanunay na lang galingkod, nag-aatubang sa mga gadget o mga computer set. Resulta, daot ang mata. Tingala ka, 2 years pa, oy, naka-eyeglass na, char kaayo. Tambok apan luyahon tungod sa mga junk foods. Aron makasiguro kita, protektado ang ato ang bata o mukusog ang ilahang immune system o resistensya, patumara ka na sa Kiniyaki Vitamins. Hilabi na sa mga bata, ngalisod gaayo pa kaonon, dako ang matabang ang Kiniyaki Vitamins. Ang Kiniyaki Vitamins, doon ay chlorella growth factor, lysine, vitamin A, E, o C, B complex, o daghan pa. Mokin ang hinungdan nga, no, buot na mo nga, sulayan o sab ninyo ang maong mga produkto para sa inyohang mga anak. Kung doon na kamoy buot, ipangutana, sige, ipaambit ba ka ha para sa inyong mga kasinatian, i-text ka na sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5.31 ang atong oras. Sa daghang salamat, Tinig Do sa Lulu Elusfa. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana o MMV's Premium aron paspas ang patagko, maayo ang resulta MMV's Premium yung magpatubo. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimplan ako sa Okira 5-in-1 Coffee. Hmm, tabalan ako sa inyong gustong basagot, sweetheart. Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po na? Higa po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tangduha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Inyo, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7!
Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Australia, Taganama, 50 anyo. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, ikaon niya, dahil tiga sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Baan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, pirting dugaya, gini maayo. Gawto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, o taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, tanon, soft drinks. Tapos kaning garlic plus, usag gid ni sa nakatabang sa ako, ah. Dati, vitamin C, o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sab ka, nakita na ko ning garlic plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo, Sir Bao, sa garlic plus. Garlic plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa garlic plus. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.33. Sa karon atong siron ang mga balitang probinsyal. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Wala sa atong balitang probinsyal. Atong dawaton karon ang mga panghitabo gikan sa may Davao Occidental area. Atong dawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Nasa linya, si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Sa Andrew, giklaro karon sa DOH Region 11, walay natala ang mga bagong variant sa COVID-19 sa probinsya sa Davao Oriental subay sa unang gipagawas ng impormasyon sa Philippine Genome Center Sequencing Result sa niaging adlaw. Sa sulat ng i-address ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang kagahapon, gikan kay DOH 11 Regional Director Annabel Yumang, giklaro gayod na ang mga namatik din ng COVID-19 variant na B1, B178 o A4, dili kuno makonsidera nga variant of concern tungod kay walay insakto og tama nga datos nga makasuporta og makaingon ang mga naisutang bagong variant kinahanglan og hinanaling aksyon gikan sa Department of Health. Sumala pa sa Regional Director Annabel Yumang, ang mga matawag nga COVID-19 variant of concern mao ang Alpha variant o B117, ang Beta o B1351, Gamma o mas mainan nga P1 o Brazilian variant, o Delta nga B1 o 617.2, samtang ang Theta variant, mao ang P3, na gikonsidera isip variant of interest. Pusa, ang MATI Incident Management Team, giklaro usab nga to sa Philippine Genome Center testing, ang ilang sequencing result tungod kay sa 991 nga sample gikan sa Davao Oriental nga gipadala, 9 ini nagpositibo sa bagong variant sa COVID-19 nga ginatawag nga B1128, B1, B178 og A4, samtang anaa pa sa 69 ang wala pa'y result niini. Matod pa usab kay Provincial Task Force Action Officer Dr. Gender Saldo nga padayo ng pagbantay sa Interagency Task Force matok sa mga isyo aron nga malikayan ang pagkuyanap sa umaong sakit sa Davao Oriental kung anaaman. Busa panawagan karon sa publiko na dili kinahanglan magpanik apan misunod gihapon sa tanang na ginapatuman nga health protocol tungod kay bisan unsa pa mang bagong variant sa COVID-19 na mamatikdan humang pag-amping gihapon ang gikinahanglan. Sa tikas bahin, formal na nga numpa sa tubangan ni Davao Oriental, Governor Nelson Dayanghirang isip Vice Mayor sa munisipyo sa Katio Davao Oriental si Kanhi First Municipal Councilor Patrocinio Viroy kaniadtong milabay ng adlaw. Si Vice Mayor Viroy mihuli kang Kanhi Vice Mayor sa Katiil Camilo Nunez human kini ni Panaw. Ang paghuli ni Viroy kay Nunez subay sa Section 44 kung Rules of Succession sa Local Government Code. Sa bigas bahay na sab, nadakpan ang duha ka mga mananagat bilang nagpahigayon ug sibon patrolling. Ang Municipal Law Enforcement Team ug Bantay Dagat Operatives sa lungsod sa San Isidro, Davao Oriental alas 2 sa kadlawon kagahapon tungod sa illegal fishing. Giilamo ang nadakpan nga sila Wenceslao Ikan Gonzalo, 41 anyos, si diver nga si Edwin Cervantes Morsa, 53 anyos, na operator sa maong pambot. So, by sa report sa police,
Nagagamit og compressor ang duha ka dinakpan sa pangista sa Inato Andrir nga usa ka marine protected safe sanctuary nga duha ka kilometro ang gilay-on gikan sa barangay Baon sa San Isidro, Davao Oriental. Nakumpiska sa mga otoridad ang pump boat, 60 metros nga hose, compressor, flashlight, tear gun, bugsay, diving flipper o mga tilugon sa mga ista. Sa pagkakaroon, giturn over na nga to sa Municipal Fishery Law Enforcement Office ang kaso sa duha ka mga mananagat. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jelina Saban gikan din sa may area sa Davao Occidental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin na dugang sa atong mga tudling sa balitang probinsyal karong buntaga atong lakbitan gining taho gikan sa may south sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Alos ubenda ka mga pamilya ang temporaryo karong gipalalin gikan sa ungadto sa ilang barangay gym dito sa may barangay New Iloilo tantangan south sa Cotabato tungod sa pagtaas sa tubig ulan ditong dapita. Kini ang gikumpirma ni Benhur Penyul ang barangay chairperson sa New Iloilo sa Tantangan South Cotabato. Sigon sa opisyal, may lalin ang nasampit ng mga pamilya, lakip ang ilang mga kaanakan na ilang gipangdala o pipila ka mga gamit tungod usaba sa pagsaka sa tubig ditong dapita. Tungod kini sa pipila ka adlaw usaba nga pag-uwan. Sa karon na nagipasilong sa ilang barangay gymnasium ang mga apektadong pamilya o padayon karon ang obserbasyon sa MDRRM kun ugaling mo lungtad pa sa pipila ka oras ang pagtaas sa tubig o kung luwas nang makabalik sa ilang mga panimalay ang mga apektadong pamilya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:40 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga dito sa may Davao region. Tinig ng Kanayunan. Nagpadayon karon ang paggunida sa pamunuan sa Eastern Mindanao Command kon East Mincom sa paggamit sa mga batan-on aron mamahimong miyembro sa New People's Army kon NPA. Gani nakatala ang militar og abot sa og usa ka 12 anyos nga batang babaye nga gihimong child warrior og namatay sa engkwentro ni atong Mirabeng adlaw. Una nang gibutyag ni East Mincom Commander Lieutenant General Greg Almirol nga padayon suma pa karon ang ginahimong taktika sa mga armadong grupo nga mo recruit sa mga bata aron nga gamiton sa ilang propaganda o kung mamatay kini sa bakbakan ipagula gilayon sa mga rebelde nga usa kini ka ordinaryo nga sibilyan. Gitataw sab ni Almirol nga ang ayan na lamang nga tapuson na sa NPA ang paggamit sa mga kabatanunan nganha sa ilang kalihukan kun tinud anay ang ilang malasakit nganha sa mga nahisgutan. Mas maayo sumapa nga pasagdan sa mga rebelde nga manimuyo nga malinawon ang nahisgutan og dili butang sa kadelikado sa ilang sitwasyon aron usab nga makalungtad ang ilang kinabuhi og makabot ang ilang mga pangandoy. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong lakbitan kining taho gikan dito nga dapita sa may Caraga region. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ibanabanang maabot sa 1.8 million pesos ang damyo sa nga gibilin sa dakong sunog nga milamoy sa 85 ka mga panimay dito sa Purok 10A sa Sugubon, Barangay Tabon sa Bislig City kagahapon sa Kadlawon. May gawa sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection kon BFP dito sa Bislig City nga walay naangol sa maong sunog nga nagsugod pag-ulbo pasado alas 12:02 sa Kadlawon og nakontrol banda ala una na hingpit nga napalong ang kalayo diha na banda alas 4:30 sa Kadlawon. Miabot sa third alarm ang sunog nga girespondihan sa mga bumbero nagikan sa mga sigbit nga lungsod sa Lingig, Hinatuan, Tagbina og ingonman sa Bislig City 911. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:42 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan,
Tinig ng Bayan. Samtang nga dugang at tuling sa atong mga taho karong buntaga, atong lakbitan kining taho gikan din sa uluhang bahin sa Mindanao. Giangkon karon ni City Mayor Oscar Moreno din sa Cagayan de Oro City nga nagsumpaki sila sa kanhing City Health Office Head nini nga si Dr. Lorraine Neri sa pag-agi o sa mga pamaagi kung unsaon epektibong mabatukan ang paggrabe karon nga kaso sa COVID-19 na didtong dapita. Hinungdan nga kini ang tinamban kuno ang pagsabot ni Moreno human nga mikinaog sa katungdanan si Neri o mibalik sa naandang posisyon nini nganha sa City Health Office. May angkon ang mayor nga dili sa tanang higayon nga ikasinabot niini ang iyang mga kaubanan sa trabaho tungod kay may lakang usab nga angayan gayod nga hatagaga prioridad og mas epektibo nga gikinahanglan nga ipatuman. Hinungdan nga dinhi nga dapita adunay bingkil sa mga idea og ingon man mga pamaagi nga gikinahanglan nila nga maimposar. Tinig ng Kanayunan. Alas 5:43 karon atong siren una ang mga panghitabo gikan din sa may Pipalma area. Ana sa linya ang atong abtikong kauban si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Abot sa 18 mga baril ang isinuko ng mga lideres sa mga kabaranggayan dito sa bayan ng Midsayap kahapon sa pamamagitan ng isang seremonya na ginanap sa Legislative Building sa Municipal Hall Complex, Barangay Poblasyon 3, Midsayap, Cotabato. Ang mga naturang baril ay binubuo ng 12 mga long firearms at 6 na mga pistola ay bunga ng pinaigting na kampanya ng militar sa paghikayat sa mga kabaranggayan na isuko ang mga loose firearms sa ilalim ng Balik Baril Program. Ang aktibidad ay pinaguyod ng 34th Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Edgardo Vilches Jr. at Idsayap Municipal Police Station sa pamumuno naman ni Police Lieutenant Colonel Role Oranza. Lumalo rin sa nasabing seremonya si Idsayap Vice Mayor Manuel Rabara na kumatawan kay Mayor Romeo Araña at ang pangulo ng mga liga ng mga barangay na si Poblacion 5, punong barangay Alan Ray Mostrales, Colonel Donald Gumiran, ang Deputy Brigade Commander ng 6th and 2nd Brigade bilang kinatawan ni Brigadier General Roberto Capulong, at Jesus Remos Laguting, ang Municipal and Local Government Operations Officer ng Midsayap. Nagpasalamat si Rabara sa pagtugon ng mga barangay kapitan sa bayan sa kanilang pagkumbinsi sa kanilang mga residente na may hawak ng mga loose firearms, isuko na ang mga ito sa pamahalaan. Binigyan din ng Vice Mayor na ang kapayapaan ang tanging maiiwan ng kasalukuyang henerasyon sa mga kabataan na siyang magiging tagapamuno sa darating na panahon. Ayon naman kay Mostrales, ito na ang pangalawang beses na nagsagawa ng kalintulad na aktibidad at nagbigay-pugay ito sa mga kanyang mga kapwa barangay kapitan dahil sa kanilang pakikipagturungan sa gobyerno na tuluyan ng sutilin ang paglipana ng mga hindi lisensyadong baril na itinuturong ginagamit sa paggawa ng krimen. Tinuri ni Vilches ang mga hakbang ng mga lideres ng barangay sa Midsayap na nagresulta sa matagumpay na pagsasakatuparan ng nabanggit na programa na magbibigay daan di umano sa paggamit ng kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad. Umaasa naman sina Oranza at Gumiran na magpapatuloy pa sa susunod na pagkakataon ng mga ganitong uri ng programa sa nasabing bayan. Samantala, kinatanghalian kahapon, balik-baril program sa umaga, shooting incident at karnaping agad, pagtanghali. Isang 74 years old na lalaki na nagpakain lamang ng kanyang mga alagang baboy ang biglang pinagbabaril at inagawan ng motor sa Barangay Road, Purok, Mauswagon, Barangay Salunayan, dito pa rin sa bayan ng Midsayap. Sa ating pagtungo sa pinangyarihan ng krimen, etong si Ginoong Teodoro Fermel Tamalia ay kalalabas lamang sa kanyang kural o yung mayroong bakod na lote at katatapos lamang magpakain ng kanyang mga alagang baboy. Nang biglang dumating itong mga kabataan na mga teenager talaga ito na literal at sinabihan ang matanda na hiramin ang motor
at biglang binaril sa bahagi ng kanyang binte dahilan upang hindi na ito makatakbo at inihagis na namang ito ang susi ng kanyang dalang Neo Soul na motorsiklo na kulay puti. Eh di siyempre agad na kinuha ng mga kabataan, mga suspect ang kanyang motorsiklo at pinaharurot sa hindi na matukoy pang lugar. Ito ang pangalawang beses na nagkaroon ng kidnapping incident dito sa bayan ng Midsayap sa loob lamang ng 4 na araw. At ito ngayon ay nakapagdudulot ng matinding alarma sa mga residente at ang ganitong estilo ay makailang beses na rin naitala yung sasabihan ang biktima na hihiramin ang kanyang motorsiklo at babarilin sa bahagi ng binte. Matatandaan na sa ating tala ay nangyari ito sa isang 17 anyos na binatilyo na inutusan lamang ng kanyang pinsan na magpa-car wash sa Barangay Poblacion 5. Samantalang ang pangalawa naman ay itong isang lalaki na kausap ang kanyang asawa sa pamamagitan ng video call at chat sa hindi mataong lugar sa Barangay Central Glad. At itong ang pangatlo, itong 74 years old na si Chudoro Fermil Tamalia, 74 years old, na residente din ng Puro Kumausuagon sa Lunayan, Midsayap. Siya yung pangatlong beses na ang script o yung mga salita na ginamit ay hihiramin ang motor at babarilin sa bahagi ng paa upang hindi na makatakbo. Kung kaya tanawagan ng lahat ay maging maingat sa paggamit ng mga single motor dahil hindi pa na ang mga carnapping sa mga panahong ito, carnapping incidents sa panahong ito dito sa bayan ng Midsayap. So yan ang mga latest muna dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-ulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka bang June Villasoto, gikan sa Pipalma area din sa probinsya sa North Cotabato. Hangad sa inyong orasan, alas 5.49 sa atong pagbalik atong sutaon kining taho, impormasyon na gikan sa HEPE, dinas makilala PNP Kalambigit sa usaka search warrant operation kaganiya, nasikpaw ba nila ning suspect? Mga ayaw kita detalye, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ang vitamin A, E at C, importante para maging masigla at maputi ang balat at makinis ang kutis. Kaya para sa puting pantay at puting alaga, Hermosa Kojic Whitening Soap ang isabon sa pagligo at paghilamos. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap ay may kakayahang tanggalin ang skin pigmentation, melasma at iba pang skin problems. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap, mapalit na sa mga butika. Ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, 50 minutos human milabay ng alas 5 sa buntag garuntag na atong makauban ang HEPE din sa makilala Municipal Police Station, no? Ang bagong lingkod nga HEPE, si Police Major Maxima Peralta, aron na atong pangayoon na kining detalye kalambigit sa search operation o bypass ba ni ginpatigayon kaganihang kadlawon din sa may area sa Barangay Bulacanon sa impormasyong atong nadawat. Hello sa Major, maayong buntag, live ta din sa Tinig ng Bayan, maayong buntag ganin mo. Yes sir, may buntag ka ni mo sir. May buntag po sa mga tigpaminaw sa imuhang programa sir. Yes sir, unsa kining implementar kaganiha kadlawon kuno sir dinha sa may area sa Barangay Bulacanon? Kinsay target nini og nasikop ba ang suspect sir? Yes sir. Naatay ka ng implementation of search warrant sir, particular di dira sa Purok Pag-ibig. Barangay Bulacanon, makilala ko ta ba. Sir, ang ato ang time ganina nga nag-operation ta ang police operation natin is
alas 2:55. Ang suspect na to, sir, mao ka na si Mary Ann Sarita Palyorina, alias An-An, no, 39 anyos ni siya ngayon. Residente gyapon niya sa Purok Pag-ibig, Barangay Bulacanon, makilala ko Tabato. And arrested din siya, sir. Mm-hmm. Ang operation, sir, is by virtue of search warrant number 450-2021 na gi-issued ni presiding judge Arvin Sadiri Balagot, sir. Atol sa among concern, sa among operation, kanimang abisir ng operation, base niya dito sa among simultaneous anti-criminality law enforcement operation or TACLEO. Diin na sa among operation, sir, na aming mga pieces of evidence na nakuha dito sa balay panimalaykot sa subject person or sa suspect, sir. Mm-hmm. Sir, unsa kining unsa man dagha ubay-ubay ang atong nakuha, sir? And kinibang maong suspect, sir, is dugay nang nagatar dugay nang tawag tani kining nalambigit dugay na ninyong gihapam through intelligence gathering dinhang dapita? Yes, sir. Actually, kaning subject person, kaning suspect is a drug surrendery. Oh, okay. Yes, sir. Dugay na ni siya, sir, nga kandakan og intelligence gathering about sa iyahang illegal drugs nga mga transaction, sir. And mao ganis si sir nga atol sa pag-operate nato, sir, aduna ra kitay nakuha nga mga pieces of evidence, particularly, sir, 9 pieces, sir, nga heat seal transparent plastic sachet containing what crystalline substance nga gituhuan nato, sir, nga siya bukini nga gibutang pud niya dito sa Osaka box. Na di na ang estimated total sa iyang weigh, sir, is around 0.345 grams. Kung na-estimated nga DDB, sir, around more or less 4,500 pesos. Then naapod siya one piece, sir, na lighter, one piece po, sir, nga folded aluminum foil, then one piece rolled aluminum foil, one piece improvised tutor, and kanisir, tapos siya ginagamit niya sa kabuk, ng katong kandila, sir, nga kulay puti, sir. Amo na, sir, ang mga na-recover dato nga pieces of evidence nito sa panimalaygil sa subject person, sir, nga si Mary Ann Sarita Palyorina, sir. Oo, sa information ngayon yung nakailap, sir, unsa man siya, user lang o seller o diha mismo ginahimo kining pat session o siya lang ba usa din ha, sir? Actually, sir, kani siya, sir, user ni siya, sir, si Palyorina, then yun silang panimalay nagagamit, sir. Ah, okay. Oo, sir, yes, sir. So, unsay background ini, sir? Unsay trabaho ini nga maong babae, sir? And pila na ka mga drug surrendery ang sama niya nga nahagbong gihapon karon sa bilangguan sa kapulisan tungkol kinibalik sa maong gimbuhaton? Oh, sir. Actually, sir, kani siyang ato ang suspect karon, sir, is a vendor ni siya, sir, na ani siya murag baligya di sa ilang atubangan silang panimalay mga mga utanon na mga sibuyas, kamatis ng nana, sir. Uga ang kani siya nga concern, maoro gid yang panginabuhi yan, sir, vendor. Then ubay-ubay na po, sir, ang atong nakapan, sir, nga mga ingon ani, sir, nga mga drug surrendery, sir, nga wala gid ni undang orang uban ni balik, sir. Sa bago ni mong leadership karon na, sir, di na sa makilala PNP in connection ini mga drug surrendery nga ni balik, unsay mamahimo ni mong recommendations o initiative nga paghimuon, sir, nga at least ma-update pod kining atong mga kaigsuuna nga mga drug surrenderies dinha sa atong kapulisan. Sir, ako lang i-concern nga ang kapulisan gud, sir, aktibo gud ani nga mga mga activities, sir, nga mga operation, aktibo gud ang makilala municipal police station, especially nga kani mga kapulisan nato dere nagasubaybay gud sa mga drug surrendery, personality, illegal drug personality. Uga kung inyon, sir, nga kung gagamit pagyapon sila or padayon gyapon sila nga gagamit ani nga mga gibawal nga mga drugs, ako lang express ila, sir, nga undangan na nila. So kini ba aduna ba regular gihapon nga gathering, sir, ang ginahimo karon kani adto pa ang PNP together sa LGU alang sa ato mga drug surrendery, sir? Yes, yes, sir. Actually, sir, dako di kayo ang katabang, sir, sa LGU, especially sa leadership ni Mayor Kipot, sir, kilala uban sa iyang mga
kaubanan sir sa opisyalis sa gobyerno sa LGU sir nga pagsuporta ani sir nga activity sa PNP na din sir regular sir nga naga-meeting yun ang PNP o ang LGU. Oo. And recently sir, baguhay lamang aduna moy na raid no nga illegal nga sabong dinha nga dapita. And prior to that adunay mga impormasyon pud sir nga kini daeng gagmayng sabong-sabong dinha sa mga barangay gakay tabo giday kini. So kinsa gining mga nasikop ninyo dinha sa may area sa makilala sir sa baguhay ninyong operasyon? Yes sir, actually sir natay bag-o nga baguhay lang sir nga operation atong June 20, 2021 ang katang pagpanakop sir sa illegal gambling na din kani siya ang tari-tari sir dito sa Purok Mahayahay barangay Saging Makilala Cotabato then aduna tay sir nga mga unong kabok suspect nga nasikop nga din kani mga suspect ka nagkandalain lain lang nga mga lugar ni sila nagpuyo kayo na atol sa amo ang operation nakakuha talad to mga cockfighting rosters ay patay sa kabok dahil napoy sa mga do kabok nga cockfighting roosters then kani mga tari o mga uban pa sir nga ginagamit nila para sa panari. Kining mga nasikop ba sir kasuhan pasang-atan na bagyo ni kaso sa PNP or adunay bargaining alang kanila sir? Actually sir na file na ang case na ang case nila na file na mo and kani sir maulis sila ang padayon na mo sir nga kinapalo up karon pero nasangat na ang kaso dito sa piskalya sir. Sir, imuhang mensahe karon hilabi na ha, sa mga padayon natong mga law violators kining mga gatago-tago gihapog illegal droga ba kaya or illegal gambling din ha, sa munisipyo sa makilala sir. Yes sir, ang akong mensahe kung ako mensahe sa ilaha sir nga magpadayon lang sir kami nga mag-operate sa ilaha o kung din sila gusto nga masikop. Ilan ang undangon ng ilang mga illegal activities especially ng mga illegal gambling activities nila sir o among ginahipahimang noan sila nga magtuman na sila sa mga balaod sir para magpadayon sila nga malambuon sir. Okay po, daghan kayo nga salamat Police Major Maxima Peralta o sa kapagsaludo nga na kanin mo sir maayong buntag kanin mo. Salamat eh, sir. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Inyo nga nadunggan ang hepe sa Makilala Municipal Police Station ha, usa ka babae ang nanay mong target din ni usa ka vendor no. Si Ma'am kininga si Mary Ana Sarita Falliorina alias Anan no. Violation gihapon sa 9165. Kon kining droga. Tinig ng Bayan. O nung namuri na ha, sa mga illegal activities pero makita na to aduna gihapon yung mga supply no nga kasod di lang din ha, sa may areas makilala apan dinis probinsya sa North Cotabato kinsa kay nagpaluyo ini. Pagunta kini na ang masignit karon sa mga otoridad aron mahingpit mahunong kining illegal nga gimbuhat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 6 o alas 5.59 na ang atong oras. Ato lamang, wa na kita igong oras, no? Atong ginahulat ang signal. Gikan na sa Pag-asa DOST, no? Pigadong oras, Pag-asa DOST. Karon ato na la... Okay, di na sa portion siguro ni kaubang Loy Rosario. Okay na na. Ang signal gikan na sa Pag-asa DOST atong siron karon ang mamahimong dagan sa panahon 1-1 baron o padayon ang init sa tibuok adlaw. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Karon ana sa linya si kaubang Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Okay, bigado ang signal ni Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Alas impunto alas 6 na ang atong oras sa unya na lamang sa programa ni kaubang Loy Rosario. Atong partner nga rin si kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andro Tabugok manamilit kaninyo magaingon. Ang nagpakaba ng katawahan may matawag dalungan sa malambuon nga kadilingban. Mayang buntag ka na atong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM.
Normal na ang blood sugar level ni Julius Bose ng Maa Davao City dahil sa kanyang pag-inom ng Sorpentina Plus Herbal Capsule. Okay na okay naman. Kaya nga mas gusto ko siya na pinakamintinan. Ano po yung maintenance po ninyo, sir? Sorpentina. Bunduri lang naman ang sugar ko. Tapos ako mismo, napatunayan ko na talagang mas buwan, mas effective na. Ikaw, diabetic ka ba o mataas ang blood sugar level? Uminom na ng Sorpentina Plus Herbal Capsule na bibili sa mga butika. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244 sa 3P Farm. Tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka Oswagan, New Bohol, Kinabawan City. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City. 105.7 Joy FM. Panay ka muna ka paminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Mga katinig, itama po mga orasan, alas 6:04 na. Time checks brought to you by Sorpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Sorpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito lamang sa 105.7.